Giduso karon sa ika-20th Congress ang balod ng sugyot nga nagtumong sa pagbungkag sa mga Regional Wage Board pinaagi sa House Bill 55 o ang Equal Pay for Equal Work Act nga gisangat ni Albay Representative Joey Salceda. Sa iyang balod nun, gusto mapatuman ang Single National Basic Wage nga mahimong nasudnong basihan sa sweldo sa tanang mga rehiyon. Subay sa plano, ang mga rehiyon mutunol o 5 ka tuig nga transition period di hinahinay nga itaas ang mga sweldo matag tuig ang tud moabot sa Single National Basic Wage. Matod ni Salceda, kini nga laka makatabang sa pagsulbad sa dako nga diferensya sa sweldo sa mga rehiyon bisan parehas lang ang trabaho niini. Isip pananglitan ang cashier sa Quezon City makadawat og 645 pesos matag adlaw samtang ang cashier sa Legazpi City makadawat lang og 375 pesos bisan parehas ra og buluhaton. Kung mahimong balaod nun ang maong sugyot, gituuhan ni Salceda nga mapagaan ang kahimtang sa Metro Manila kay dili na kinahanglan muluwas ang mga trabahante, maminusan ang kapobrehon sa probinsya ug mukatag og patas nga kalambuan ang ekonomiya sa tibuok nasod. Kini si Idol Kenny sa 93.9 iFM di kapugan sa pagatod sa mga nagunang balita. Tatak iFM Balita.